Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan, puno sa kaluoy. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 112 bersikulo 4 nga nag-ingon: Sa mga matulid, muhayag ang suga taliwala sa kangitngitan. Siya puno sa grasya ug maluluyon ug matarong. Diin adunay kadasig sa gugma ug kaluoy, diin ang kasing-kasing nagapangita sa pagpanalangin ug sa pagbayaw sa uban. Diha sa mapadayag ang paglihok sa balaang espiritu sa Dios. Diha sa kalalom sa pagkapagano, adunay mga tao nga walay kahibalo kalabot sa sinulat nga balaod sa Dios. Wala gayud makadungog sa ngalan ni Kristo, manggiluluyon ngadto sa iyang mga alagad. Nagapanalipod kanila bisan sa peligro sa ilang kaugalingong mga kinabuhi. Ang ilang mga binuhatan nagpakita sa paglihok sa langit nung gahom. Ang balaang espiritu nagtanom sa grasya ni Kristo diha sa kasing-kasing sa bangis, nagapukaw sa iyang kaluoy, supak sa iyang kinaiya, supak sa iyang nahibaluan. Si Kristo nagapangita sa pagbayaw sa tanan nga mga magapakig-uban kaniya, aron nga kita mahimong usa uban kaniya, sama nga siya usa uban sa amahan. Siya nagatugot nga kita makasinati sa kasakit ug kalamidad, aron nga kita mahaw-as gikan sa atong pagkahakog. Siya nagapangita sa kahigayunan sa paglambo sulod kanato sa mga hiyas sa iyang kinaiya, pagkamanggiluluyon, pagkamalumo o gugma. Pinaagi sa pagdawat ni ining buluhaton sa ministeryo, atong gibutang ang atong mga kaugalingon diha sa iyang pagtudlo, aron mahimong angayan alang sa mga korte sa Dios. Pinaagi sa pagbuhat uban sa langit ng mga linalang diha sa ilang buluhaton, dinhi sa yuta, kita nagapangandam alang sa ilang pagig-uban dito sa langit. Ang nagaministeryo nga mga espiritu gipadala aron sa pagministeryo alang kanila, kinsay maoy mga manununod sa kaluwasan. Ang mga manununda sa langit magaabi-abi ni adtong nagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga dili pagasilbihan apan maoy nagasilbi. Niining bulahan nga pagpakig-uban kita magakaton sa atong walay katapusan nga kalipay, ang tanan nga nahiusa sa pangutana. Kinsa ang akong silingan? Ang matagbuhat sa gugma, ang matag maayo nga pulong sa kaluoy, ang matag pag-ampo alang sa nag-antos o gidaog-daog, gitahod at tubangan sa walay katapusan nga trono o gibutang sa dili madugta nga talaan sa langit. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga balaan Dios sa kalangitan, salamat sa pagkamaayo nimo sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpukaw kanamo o Dios, sa diin nakahimo pa kami sa pagdugtong dinha kanimo. O Dios, tabangi lamang kami nga dili kami mahimong hakog. Tabangi kami Ginoo nga kami anaay kasing-kasing sa pagtabang dinha sa among mga silingan, nga makita nila ang kinaiya ni Ginoong Hesus nga ni kanamo. Tabangi pod Ginoo ang mga tawo nga nagmasakiton karon og naa sa balay tambalanan. Ikaw mag-aayo nga na kanila Ginoo, maga-comfort nga na kanila ug maghatag kanila og paglaom. Salamat nga kanunay ikaw nagadungog sa tanan namong mga pag-ampo, nagapangga kanamo bisan kami masalaypon. Salamat sa pagtubag sa tanan namong mga pangalyupo, kay kining tanan among ginapangayo ug among ginalauman madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amang luluwas. Amen.